higugmaon ang atong kaaway. Sayon mo higugma sa taong nahigugma nato. It is very easy for us to love a lovable person. Pero kining kaaway nato, kaaway gud na. Dili gid na sayon higugmaon. Mga kaigsuonan, adunay usa ka istorya kabahin sa usa ka amahan ug ang iyang anak nga nag-away sila. Unya, ang iyang anak desider siya nga mulayas, mulakaw siya sa ilahang bahay. Samtang nagpadulong na siya sa pultahan, nagkarga sa iyang mga gamit, niingon ang amahan niya, "Anak, nasayod jud ko nga dili ta karon magkasinabot. Pero dia ang yawi sa balay. Dad-a kini. Kay kung ugaling makadesider ka og habit dinhi sa balay, anytime you are most welcome." Mga kaigsuonan, kanang mensahe sa atong Ginoo karong ebanghelyo ha. Ingon siya, we must go an extra mile. Kanang doon natay effort nga hilabihang pagpaningkamot nato. Kani nga itong gibuhat, normal man ni siya. Ordinaryo man ni siya. Pagpakita sa atong pagsimba sa Ginoo, pagpakita sa pag-ampo, paghimo sa maayo, normal ni siya. Pero gusto sa Dios ug hagit niya nato, we must go an extra mile. Ato na buhaton. Ug mao nang gipasabot ni Bishop Jose Manggiran, usa ka bishop sa Diocese of Dipolog. Aduna say pamalandong, ang iyahang title sa pamalandong, to go more than an extra mile. Ingon siya, kung mahigugma kita sama ni Kristo, kana mao'y gitawag nga extra mile, going beyond our ordinary human transactions. Kung mahigugma kita sa mga suod nato, dili kana extra. Samot na kung mohatag kita sa mga taong nakahatag nato. Christ challenged us to go across the familiar ground and explore the unfamiliar. To love those who are not lovable is extra. To give those who cannot give in return is more. To serve those who cannot serve in return is beyond. And to forgive even your enemy is extra. Kinsa nato dinhi wala kaaway. Or kinsa ninyo dinhi andam nga mo pasaylo sa imong kaaway. Dili lang kay mo pasaylo kundi mo higugma pagyud. No, to go extra mile. And mao na ato ang ebanghelyo mga kaigsuonan, nga kinahanglan mamati kita. Kay giingon sa isa sa mga pulong, ang golden rule. Kay balo man ta sa golden rule, di ba? Kay balo ta? Do not do unto others what you do not want others do unto you. Ayaw buhata sa ako o dili nato buhaton sa uban ang butang nga di na nila ganahan nga buhaton nato. Balik-balik na. Reciprocity. Sa tawag na. No? Kung di ta ganahan nga mahitabo na sa ato, aw di sa nato na buhaton sa uban. Kuan man siya, golden rule. Pero ang gusto sa Ginoo, no? Bisan og nangutang na nimo, ayaw pabayra. Extra mile. Kisa man diri magpautang nato, nya dili bayad pididay na. Ha? Naa ninyo diri magpautang di bayad? Naa? Lisod na oy. Kalisod. Pero kisa man ninyo diri magpasagpa, o gisagpa ipatara pang usa. That's an extra mile. Unsa man ay pasabot ana, that is
a parable. That is sa bingay. Pasabot ana nga, we must be ready to offer ourselves and sacrifice ourselves. Mauna ang balaod sa Dios. Kung nakauyon pa ta ana, kay ginaaman mo karon, nanimbaman mo, meaning to say, okay ra ta ana. Di ba? Okay ra mo, dili. Kay kung di mo kauyon ana, basig magpagut-but mo pag uli. And that is a great challenge. Because we commonly live as a normal. But God wants us to do extraordinary. Higugmaa ang imong kaaway. Iampo ang mga nag-persecute kanimo. Lisudag yun. Kung labayon kag bato, labaying pan. Swerte. Mao na ang Kristiyanos na kinabuhi. Mga kaigsuonan, kung maglisod ka ana, ako maglisod sad ko. Pareho tak tanan. Pero kung andam atong kasing-kasing nga gamiton sa Dios, ablihi. Open your hearts and let the Holy Spirit come in. Kay siya mooy muusab sa atong kasing-kasing. Ug ato ka na papuy-an. Lisod kung ang atong sukdanan atong pangutok. The human reasoning. Kung kita lang ang magbuot lisod, apan kung ang Dios maoy mag-drive, maoy atong padalhon sa atong una-una o gugma sa atong kasing-kasing, then we can do it by God's grace. Hinaon, paunta.